starring Mas Rakil din naghilak kuno si Rakil. Mauna nga kining hilak tungod sa kaguol maoy unang nasinati pag-abot Diyos Mesiyas, pagkatao Diyos Mesiyas, wa dang tigdugay, duna na'y nagminatay, kay nangamatay, niya mga inosente pagyod. So ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan, kamatay sa diay, makamatay sa, no? Muna usahay mo ingon ta, murag wa man tingali ni Ginoo, kay sige naman yung pinatyanay. Posible pod na nagpinatyanay tungod kay naay Ginoo. O gani si Kristo pagkadako na niya, iya ginang gisulti, mianhi ko dili kalinaw ang akong dala kung dili espada. Niya magunay nagpinatyanay ang inahan o ang anak nga babay, ang amahan o ang anak nga lalaki. Unay pinatyanay ba? Mao sa na din simbahan, unay puntag pinatyanay. Linibakay, mga inana ba? Niam na din Wadi ay. Oy, kadaghan. Apil pamanggani ining nagwali. Anang linibakay yun. Basta na pinatyanay. Nga naman, nganong namatay man ang mga batang inosente tungod ni Hesus. Tungod kay dunay dili gustong mudawat ni Hesus. Dunay dili gustong mudawat sa Ginoo. Kay kinsa man ang Ginoo, matud pa ni Kristo, I am the truth. Inigabot sa Ginoo, iyag yung ipatunhay ang kamatuoran. Kinsa man sad kunong mga tawhana nga ganahan kaayos kamatuoran. Mao na kutob sa mahimo kadtong mga bakakon patyon gyud tong maghatag og kamatuoran. Kana bitang inosente nga tao. Ang tao ba nga inosente? Di ba? Huwag mo ng pangutanon, di gina maglipod-lipod. Tugaan gina. Wala na mga bata, inosente kayo. Inigingon ni mo, asa imong mama dong? Ingon siya, wa kono siya dire. Anak. Tugaan gina siya tinuod. Di siya moingon, wa dire. Sa to pa ni tabang na siya pamakak. Pero moingon siya, ingos mama, wa kono siya dire. Anak. Tugaan na Pero kamo dining nanimba, apil na ning nagwali. Mga bakako na kita, may nakita mudag atik-atik, no? Ana. Yan sa man mo, say gusto ninyo, mahimo mong inosente o ignorante? Inosente. Unsa may kalainan sa inosente o ignorante? Kamao mo. Ako wasa ko kay ba? Ako lang gibana-bana ang inosente kanang tao nga way sala, way malisya ba. Ang ignorante kanang way kahibalo. Ignorante ba wa kahibaw pananglitan. Ignorante ko pag-abot nako dinhi San Vicente kay wa ko kahibaw haing simbahan. Perti na mong pangutana, ignorante pa ko kay ko kahibaw. Ang inosente kanang wa gyoy sala, way malisya ba. Anang makakita taong babaeng naghubo, ako kakita ko babaeng naghubo kay inosente man ko, moingon ako, hala naghubo si Ninai. Pero wa jud way hunahunang dautan. Ambot mahitabo ba kana? Kaya na bang makakita ka ana mga porn diha sa kuan, diha sa ansana ana bang cellphone ba, anas internet nga ang imong reaction dili gyud malisyosa, dili malisyoso. Igo ra ka mo ingon nga nganong gaingon ani man sad ni sila. Ana ba? Kami bitaw sa una doon natoy madre among kuyog na namatay na rabato, may she rest in peace. Nya kani mga pari og mga on labi na magkatipon may di gina mawa ang green joke. Ang green joke ba na gina siya. Labi nagkapunta ka mga siyaw. Nya nami madre na tipon og kaon. Green joke din among kauban. Moingon ra sang madre, adiha ka pader, tinuod pader. Ako ignorant. Masa ni inosentiha sa gini. Digid siya mo kuan ba? Digid siya mo hatag bitaw og kanang dautan nga meaning nya tinarong gyud ang iya.
O to inosente gito nya, namatay naman to ating ito sa langit. Nakaroon unsaon man nato pag atubang ang kamatuoran na kung naay Ginoo mahitabo gid ining pinatyanay, mahitabo gid ining mga kagulanan. Unsaon man nato pag atubang, atong i-preserve ang atong innocence dinhi sa atong kasing-kasing. The innocence of our hearts. Nya unsaon man, ayaw gyud paningkamot na maminti nimo ang sala. Papasa ginang sala. Matod pa ni kanaganing San Juan sa unang pagbasa, kitang tanan nakasaa gid ta. Pero kung naay makasala, ayaw kabalaka kay duna nay tiglimpyo sa atong sala ang dugo ni Kristo. Maoy mo limpyo sa atong sala. Ano bang o gusto tang ma-preserve ang atong innocence, dili importante kung kapilatan na himong malisyoso, malisyosa, o kapilatan na kabuhat og sala. Sama ng premarital sex, adultery, pangabit, homosexuality, pangawat, corruption, siging panaot anang silingan, siging kahakog anang imong yuta, kanang imong balay, imong alahas, mga sala man ni siya tanan. Pero dili unta ta mo ending dinhi, dili unta ni nato ba dipinsahan ba, dili unta ta magpakawais nga atong dipinsahan ang atong mga sala. Matud pa ni San Juan, ayaw pagpakaaron ingnon, muingon kang wa kay sala, kay mora ba din natong dipinsa, wa ko naghimo ano ako, wa ko maghimo na. Yun bakakon ka, udi ka mo angkon nga wa kay sala. Pero ayaw pagpabilin diha sa sala. Kung ikaw bana nangabit, ayaw pabilin diha sa imong kabit, uli gyus inyo. Balik lang sa niya sunod adlaw. Kana kung ganahan pa kang balik. O natintal na pug ka, kay huyang ka, balik na pug ka dito. Nya, balik na pug ka sa inyo. Nya ikaw sad asawa, imong bana ingon ana, unsa mo sa imong buhaton? Tingali naglagot ka. Pero resolve lang pod nga dawaton ko lang gid ni siya kay nakasaman. So magtinabangay ta nga maligon madugay nagsumadali. Maligon ra man ginang banaha. Di na man gina mo balik sa kabit. Masudlan man as gracias Ginoo. Pero dugay-dugay lang yun, mga tingali, mga 3 years, mga 5 years. Napila raman sa guna, 3 years o 5 years nga agwanta-agwanta. Nya, moingon ra jud ta sa atong kaugalingon, mao gid ni, basta na aga ni Ginoo sa akong kasing-kasing, masakitan gyud ko kay ni aman sa yawa nga naduol nako. Tupad pag yung higda. Mutupad naghigda, kapoy kay glawas, higda na ditso din ang hagok. Luya man na didto kay kapoy man didto. Mabta na akong sige ingon ni joke kanang kabit ko no makapamaol, ang asawa makapuol. Lagi ingon ako nakadungog na sa kuan nag-istorya kan lagi mo apil sa taga-ana ba inom-inom ana man ada manggawas mga istorya may magkatawa man ko ana wa mo ko kasuway ambot sa kapamaol ba na pangutan-an inyong bana pamaulan ba sila dito mag-aguroy na gani na kanang sakit hiluta ko dahi kay sakit ka posible na nagapangabit gina kay makapamaol man to. Kamo rin nahibawa na kamo sa inyo kung tutok-tutukan. Ang sunod nga atong buhaton, musangyaw ta unsaon pagwagtang ang sala. Dili sad ta muhunong sa pag-ingon lang nga ako na ko magpakasa. Wa adyo ko magpakasa. Karon kanang imong pagkaway sala, kanang imong pagka-inosente kuno sa sala, isangyaw na ngadto sa uban. Agniha sad sila nga di na sad sila magpakasala. Og anha kadiha mahimong tinuod na Kristiyano. Kana bang musangyaw na ba? Dili magpabilin diha sa imong kunuhay kanindot. Anam sa kuy sana apuhas pag-agawan sa una nga di mo simba, di mo kalawat, di mangumpisal, di sad kaayo mo tabang. Wa gyud kanang moingon ra gyud siya nako. Ako dinhi siya no, mayang tawag ako siya no. Wa man ko magbinuang, okay ba om nang Ginoo ako magbinuang, nagtinarong ko sa akong kinabuhi ay lang kong hilabti.
Basta ako diri nagtinarong ko ay lang kog hilabti. Kay wa biya jud ko magbinuang, wa man koy gipasakitan, di ako isig katawo, wa koy gitikasan, ay lang kog hilabti. Ana ba? Kana sila mo mga impiernohonon. Nga naman, ang imo ra jung kaugalingon imong gitan-aw. Ngadto jud kas uban. Muna si Jesus og si Maria og si Jose kansang banay atong giselebrate kagahapon nahimong santos nga banay kay wa sila mohonong diha ras ilang panimalay. Ilang gi paambit ang ilang kanindot ngadto sa uban. Mao bitaw ning magsigi jud kog pasalamat aning ato dinhing mga buotan og mga manggihatagon nga mga benefactors og mga donors kay wa sila mohunong diha sa pagtigom og kwarta aron mas sufficient ang ilang kinabuhi. Ang uban pagay nila tungod aning lockdown na apektuhan gyud kay sila financially. Pero wa sad sila mohunong sa pagpaambit. Ni paambit gyud sila nga hinato. Atong pamaligya nga tag 3,000 man ganito atong slots nahalin gyud. Ana si uban ipalit og tagurha, naitagutlo. But pila na kani halin nato dinhi karon. O tan-awa dako-dako naman kita dig halin di ay. Ning abot naman gani og 674 ang nahalin ka slots. O gamay na lang kay kuwang 326 na lang mo atong pangitaunon. Ambot mahalin ba kani sunod December. Pero og naa sa palit mahurot ra man gini. Paambit ba? Paambit sa ilang grasya. Kamo, kusog ba mong paambit nga to sa inyong silingan, sa inyong kabuutan? Oo, kana. Muna kung sige istorya nga, kung ang inyong silingan, lapok ay gagianan, ipasiminto. Ikay pasiminto. Nya kung ngit-ngit ilang agianan, imong sugan. Nya kung pitos lang agianan, imong padakan. Kasimple kayo nga mga buhat. Pero nindot kayo na, lasting kayo na tanan. Lipay yung Ginoo na. Oh, pero magsikag yun, ngigano, ako lang yun. Kana sila, kung sa'yo boton, ako lang yun. Ayaw, ay gana. Kanabita mong lugar nga tos kahugan, mga 3 kilometers man na, wa man sa gyud karsadahi, ang botog nganong naungot man ginang pag-approve na pagkarsada diha. Ang akong kolekta, gikas pagkapari nako, sige na kong paambit nga to. Kasuod na yung motor nga to, door to door. Mga tumba lang yun usahay, pero sige lang, basta makaabot yun dito. Matod ba mga drivers motor, hurot-hurot na ginanamog tumbatan ng agianan, diyan ng 3 kilometers. Ang among mga pangustuhod, nag-abot na lang ang daan o ang bago. Pero may na lang, makaabot naman sila dito. Kaysa una, pasaan pag maayo kami, kargador, kundo sa unap ting kapuya, buto imong dughan, abot nga tumabaw. Pero karon awa na, door to door na. Mo na diabetes na pud sila dito, wa na mamuagas ang singot. Wa na dali kay mga mata ang mga gulang-gulang kay sige na malag sakay sa motor sa una muagas mang singot. Pero inana ba share pag sigunahon na diag unsay mo balik nya unsa may sunod hatagan tas Ginoo og grasya nga dili na nato masukod. Muna kini mga bata karon nga nangamatay bisan wa sila gilitok nga pulong sa pagtuo, pero ang ilang dugo maoy nahimong tuburan sa dako kayong kausaban sa kalibutan. Ang mga tao niilana ni Kristo, sa una gilutos og maayo si Kristo, karon gitahod na si Kristo og ang representative ni Kristo. Ang Santo Papa lang, why leaders kalibutan nga pupariha tingi Santo Papa nga bisag asa mo bisita, minilyon gina katawo ang mo sugat. O labing minus na aginas mga 500,000 ang musugat ba. Muatang pagidesdan. Padagsa kay na mahitabo di man siya celebrity, leader man siya. Ang mga celebrity hinoon kay dugok man ta. Pero kana siya, nahimot yung celebrity nga leader tungod na sa atong Catholic Church. Kami sang mga pari, labi na din sa Pilipinas, ay suyahaya lagi. Tanang pagkaon adtos pari ang lami. Kanabitang akong paunahon ang mga taog kaon. Sige lang, kamulay una. Ay gisa, ana bang mag-blessing og balay, party o pista? Sige lang, kamo lang sa una mo. Anak ko ba? Nya mulingko din ko sa lamisa kay maghuwat kog kanus mahuman og linya. Oy, mangabot ang mga pagkaon dito .
Muna nga akong buhaton karon ni ora ko sige kamoy una lingkod lang sa ako diri ha. So tagaan ni nga to. Ang pasabot ana di na ko mulinya tagain na lang ko. Pero maikog bi ako ana pero ngano man tungod na sa akong gibarugan nga naa ako sa pagtuo nga gasunod ni Kristo. Pagkanindot sa impact na ining gipaagasag dugo nga pagtuo. So ayan mo kabalaka, masakitan mo karon, lipayon ra mo ugma. Masakitan mo ugma, sa may sunod. Oh, lipayon na mo in the future. Masakitan mo in the future, mamatay ra mo. So, ito ay langit, no? Ito ay langit, katapusan. Oh, sige, manindog na ta.